Bisitin na kape Ni. Ate birbiro ka kun na Talaga day nga boy bakat ginagkat naman day nga tilapian. Nga apay nagbasay ka dito do mga ta. Kunak tupay kahit isuman day ta iniliman ko ka tilapian. Ay, apo. Nagdalap sa dili din napili nga kwani nagdadakon. Pamiman kipis pan di taltalon, maragsakan nila kahit nagdadaktil tin napili nga tilapia. Ikabil ko taman ni, ilimeng ko bakal makita man ni boy bagkatin ko, talain naman. Sigurado ikabil ko taman bakal makita naman dyan ako, kaboy bagkatin. Sigurado yung may limeng ko, sumangko nila kay ko. Paminto jay, taltalon, kispana. Ikay pelang ang tilapia tayo naman mga kaninyo Huwag tayo ibitagwa mga ipagkanya jay, taltalon. Panghalak mo nito. Men, kamanog. Apay, nakamisog-sog man ata. Puro pa man. Apay, ano man ti, kuan? Samsambit ko belang, kasta man ti, kuan? Makikita tayo, hindi rupa man. Apay. Ano, nakabaybay ka sa sampit, ano orasin? Yakit din kay, talaga kasta ki, namaminsan, nasapa na, mate. Namaminsan, talaga kasi maladaw ka. Apay, ano man ti, kuan, pagkaskas ng gamin ay. Kaya orasin na di kami lang nga sampitin. Di ba Kaya- ito oras ti pinagawid mo, alas 8? Ano orasin? Kaya gagamatan na ladaw na apay, pagkaskas ng mga gamin ay. Kaya makapangpangan ng agtilabes, ay tilapia. Tilapia. Wait, Ni, makadkadlaw nga ta. Idi, hito, tata, tilapia man ay. kaya makapangpangan ng arod. Di pa'y rimiri mo rata pag ginginawam, api. Dan sabi, balak mo, pag simani ay. Pag simandan niya ta, panay nga. Lamlamis ti papaalaw. Umadimpay kaya at maging siman din anak mo. Ay, wala ta, agsukata lapit ta ako. Agrimedyo no, nati, may remedyo kita. Aunti, may gatang ko na eh. Pero ta, agrimedyo ako. Oo, ano ata? Kaya ilabak pa yata anay. Sa nagtag-remedyo titilapia ang ibagpagang. Baga ka biro ka titilapia, madi ngayon baga naglaba ka. Labak pa ilang arbak eh. Talang aming sikat taglabag eh. Agminaw ka. So nga siya latan. Kaya makapangpangan ng arod titilapia. Ano pa ito unang Iso nga raw. Kung nga raw, pagpanpanunod ako na dati pag-remedyo kita eh. Apo ka. Eh, kung baka pangantatan. Weng, bayang tag-remedyo ak. Tilapia man ngamin ti. Iko na nga ro din nga nagado pag nginawan na. Dadya man tilapia. Ang tibagbaga na bakita eh. Pag-alak man ti tilapia. Sabi karigat ti kwarta datagi. Kumami no ko. Da kwarta tatawang bingarod. Nyami ni ma. Dila makawaw mi ni bakita eh. Napamantay lang ta ko. At pampanunutan no, ano man iti, pirukan ti kwan, tilapia. Tapos na nga ta, naglabad agituin ta, siya mamit, taglaba mamit. Guwasing alat tanda ako. Ay labad agiti, murumuringay. Tilat ta, di pang gamit ako. Ni! Ay! Kitain man lahing, nay. Ayaw, di ma. Nay. Damit eh. Kulay nay. Damit eh. Tilapia dito. Nay. Nagdadakiling nay. Kastoy ti. Birbirugin ni Bakay. Ang tinunaw. Pinaglaing man na dyan. Nagkabilit tao eh. Nay. Nagdadakay. Kulay. Nay. Maya ka tayo. Nagsaka man din ni Bakit ka. La. Punat maya ati. Nani? Maluto ati tilapyan na eh. Nagsaka niya talagang Bakit.
Bakit? Bakit? May kumantay na bakit? Kwa. Ipakita ka nyo ati tilapia nga nakita Ginti kwa. Ginti washing machine. Nay. Asano ti pinangluto iti bakit? Toasted no kwa. No ano ti kay mo? Aji duwa. Sa bawanda ajay. Anak ko nang nagalaam. Di washing machine. Apa dapat tilapia di washing machine ay? So nga ro, damit, da nakita nga tilapia di, aglaba ako ma, da nakita nga tilapia. Ay, nagsurte ko na umay. Kaya man dadating ko tilapia di washing machine. So nga ba kahit, aji, ko ba kahit, aji duwa, iso ati na Sa bawan ta datoy na ba kahit, sa bawan talatan na niya. Aji duwa, tinunaw. Sinigang. Sigang ta, apo na nangarad, may tarik namon ba kahit, may ride. Mayroon na daw tinunong. Dapat tinunod jay, dapat iti sa pawandan. Apo na pakikit-kita mo da jay bakit ta kwa. Mga alak iti ilaw pati nga kwa. Chay. Wen ta isigang taman niya. Sige nga radya bakit. Well. Sige. Oh, tinaaga ka kanin si tilapia. Pangala ngayon ka ta. Oh, mag-ijayin ni. Pati nila ka, awang matin na pami ko may pang-jay ko. Ate yun. Ni? Naparang dapat yung tilapia ito na hundang ito ni. Pati ganun na anak ka ng matay. Talaga nga, aramid man siguro dito nga, buibag ka. Talaga, kanayin na mo lang, luklukon dito ang anak ko. Ano na nga? Imposible man nga. Sabi ko lang, hindi makikita mo, pwede na makita. Ni, naksalang. Nyamit tayo. Ayaw di ma. Talaga nga, bisitin na kape Ni, ate, birbiro ka kun na Talaga dito nga, boy bakat, ginagkat naman, dito nga tilapian. Nga apay, nagbasay ka dito do mga ta. Unak tupay kahit, isuman dito iniliman ko ka tilapian. Apay, naglain ti matara dito nga boy bakat. Ay, nataya nga boy bakat. Talaga nga, ay no, apo. Apay na nang alam niyo man atan, Miriam. Matikman ang amunay ta baga ni boy bagkat nga ko nakita na lang ano di washing machine. Malasing ko na aji nagdadak kang mata sangput ko nga kwan. Awam maningard ati. Ipamidji taltalon diyan ti pispanan. Talaga ay anya ka Washing machine ka nung nagalaan na. iso nga rod nga inlaman ko di washing machine dito tano di na nga makita binagkat na mga roden iso man nata na nagdadakkel. Ana nga ti pamayak dito nga anak ko ka bibagkat. Kauma ti ana nga na dito nga bibagkatan. Awan ti kwa, sinigang. Nga ako, kanain lang akwan. Kapita, sumano ka man tanay. Nakita man na aja ko, tilapia nga yung sangkot kang. Induri ko lang kadiwas yung umasinan. Nagpapabelan, si putang yung nana. Talagang marsika. Kanya yung ajay? Anak ko ma, umawit na rin ng video, ang kanila gumagatan. Pati wasing. Inal allergy palingki aja, ginatang ko ka